Ang pagkabanhaw sa mga patay. Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 12 hanggang 34. Kon among giwali kaninyo nga gibanhaw si Kristo, nganong ang uban kaninyo nagingon nga walay pagkabanhaw sa mga patay. Kon tinuod nga walay pagkabanhaw sa mga patay nagkahulugan nga si Kristo wala usab mabanhaw. Ug kon wala mabanhaw si Kristo, walay kapuslanan ang among pagwali, ug wala puy kapuslanan ang inyong pagtuo. Dili lang kana, mugawas nga bakak ang among gisulti mahitungod sa Dios, kay nagsulti man kami nga gibanhaw niya si Kristo. Apan kon walay pagkabanhaw sa mga patay, wala mabanhaw si Kristo. Ug kon wala mabanhaw si Kristo, ang inyong pagtuo walay kapuslanan ug wala pa kamo mapasaylo sa inyong mga sala. Ug magkahulugan usab nga ang mga tumutuo ni Kristo nga nangamatay na, wala usab maluwas. Kon ang atong paglaom diha kang Kristo alang lang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kita gayud ang labing makaluluoy sa tanan. Apan ang tinuod, nabanhaw si Kristo gikan sa kamatayon ug mao kini ang nagpamatuod nga banhawon gayud ang mga patay. Tungod sa o sa katawo nga si Adan ang kamatayon miabot sa tanang mga tawo. Ug tungod usab sa o sa katawo nga si Kristo ang mga patay mabanhaw. Kon tanan kita mamatay tungod sa atong relasyon kang Adan, tungod usab sa atong relasyon kang Kristo kitang tanan mabanhaw. Adunay iya nga panahon ang pagkabanhaw. Ang una gayud nga nabanhaw mao si Kristo. Pagkahuman, pagbalik niya dinhi sa kalibutan, mabanhaw usab ang iyang katawhan. Ug dayon moabot ang katapusan. Walaon niya ang tanan nga paghari, pagdumala, ug paggahom, ug itugyan niya ang paghari ngadto sa Dios nga Amahan. Kay si Kristo kinahanglan pa nga maghari hangtod nga mapildi niya ang tanan nagbatok kanya. Ang katapusang kaaway nga walaon mao ang kamatayon. Giingon sa kasulatan nga ang tanang butang gipasakop sa Dios kang Kristo. Apan sa pulong nga, tanang butang, dili buot ipasabot nga apil ani ang Dios nga siya ang nagpasakop sa tanang butang ilalom sa gahom ni Kristo. Kon dili, kon ang tanan anaa na ilalom sa paggahom ni Kristo, si Kristo nga anak sa Dios magpasakop usab sa Dios nga mao'y naghatag kaniyag katungod sa paghari sa tanan, aron ang Dios mao na ang mugahom sa tanan. Adunay mga tawo nga nagpabautismo alang sa mga namatay, unsay kapuslanan sa ilang gibuhat kon ugaling ang mga patay dili banhawon. Ug unsay among makuha sa kanunayng pagbutang sa among kinabuhi sa kakuyaw. Kon unsa ka tinuod nga gipasigarbo ko kamo sa atong paghiusa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, mauusab ka tinuod nga giatubang ko kada adlaw ang kakuyaw sa kamatayon. Nalisdan gayud ako dinhi sa Efeso, tungod kay ang mga tawo nga nagbatok kanako sama sa mabangis nga mga mananap. Busa ko ng mga patay dili banhawon, unsa may akong makuha sa mga pag-antos nga sama ni ini. Kon ang mga patay dili banhawon, mas maayo pa nga sundo na lang nato ang panultihon nga nagingon, mangaon kita og maginom, kay basin og mamatay na kita ugma. Ayaw kamo pailad panglingla, tungod kay, makadaot sa maayong pamatasan ang pagpakig-uban sa mga tawo nga dawtan. Pag tinarong na kamo og biyai na ninyo ang pagpakasala. Gisulti ko kini kaninyo aron maulaw kamo kay ang uban kaninyo sayop ang pagila sa Dios.